Bago lang jud ko naabot matas gikan sa Peaceport no og nagdali-dali kog uli kay naa may lakaw sa akong anak matas. Kanang sulod sa akong balde matas, ang sulod ana saging sudan nga ready made no og isda. Na malit kog sudan nga luto na daan matas para dili na ko maghikay-hikay sa balay kay naa lagi tay lakaw. Bali duha lang nakabuk isda nga akong gidala dira no, balo lang na og puyo kay ang bangsi manggod ako nang gihatag dito sa akong amigo ganiya kay naa poy nangayo sa atoa. Pagka man to paggawas sa atong isda matas, ako pong gipagawas atong ice na no og ako na lang po nang gibutang sa pitsil kay mo inom tag tubig bugnaw karon panahon na. Matingala ka December dapat bugnaw ang klima pero perting pagkainita. Maayo na lang gani matas nga gamay ra among isda ganihan no, mobitaw nang nakaulit tag sayo matas og nipalit ko aning bali 10 pesos na munggos pagkahuman ako pong gidugangan og gulay nga bali 10 pesos. Maunay na kanindot diri sa mga matas kay 10 pesos lang nga sudan makakaon na ka. Og kining isda nga inyo nakita matas unyang gabi na nato nilutoon inigabot sa akong mga estudyante no kay karon panahon ng matas busy kay atong linya no kay nag-apas ta sa oras kay basig nigabot na to sa unahan di nato maapsan ang atong giadto dito nga tao no kay importante jud kay ni atong kuhaon matas. Ato nang dali-dalian og habab matas kay akong anak sige nagsinyas no nga magdali na domi kay magpila pa daw siya dito sa iyang eskwelahan og fast forward na ta matas naa na ta sa dalan no kay padulong na ta dito sa social work or DXWD kay dito na to kuhaon ng certification sa akong anak. Kini magud akong anak matas og ako kami membro mi sa Purpose no. So karon kinahanglanon sa akong anak ang certification gikan dito sa DXWD nga nagpatunay nga membro sa Purpose para malibre ang iyang eskwela o tuition fee or matagbulan nga bayronon. Mao na mosulod og opisina matas kay ang leader jud namo mismo sa Purpose ang muhatag anang certification no og kinahanglanon pod iyang pirma, ID sa akong anak, siyempre ID pod nako bilang Purpose. Kini ako anak matas nga ikatulo no, first year college ni sa matas og isa pa nang apply na pod sa scholar kaso lang wala pa maaprubahe. Karon matas pag-apply na to sa opisina di man ta pwede mag video ato na lang i-pass forward no. Og naa na sa akong kamot matas ang DSWD nga certification nga kinahanglanon sa akong anak no og amo na nang ihatod dito sa eskwelahan kay mopila pa na sa didto. Pagkaswerte di ay namo matas kay deadline di ay nila karon no, kung wa na mo na makuha automatic makabaya jud mig sobra 2,000. Og naa na ta sa iyang eskwelahan matas no, naara ni diri mahimutang sa General Santos City ang Golden State College.